Sir, ako pala si Tingner Sadin Norjan Palima, ikan sa Sikan Civil Military Operations Company sa Fort Semo Battalion, nakabase diri sa Butuan City. Sir, ako dyan si Private Julpicar Mamako, sir. So, same unit rami ni Master Palima, sir, gikan sa 4th Semo Battalion, sir, 2nd Semo Company na nakabase sa Barangay Bangkasi, sir. Sige. So, by the way, sir, unang-una, ato lang kumusta ho, noong unsay nahimo nga dagan sa gipahigayon nga second leg, no? Leg 2026 so, sa Digital and Social Media Summit. Ang Digital and Social Media Summit, mga pusong gipahigayon ang Digital and Social Media Summit sa Mindanao League 2026 ni adtong Agosto 13 hangtod 14 dito sa 4th Infantry Division Camp Edelberto Evangelista, Patag, Dakbayan sa Cagayan de Oro. Nagtigom kini sa mga opisyal sa publiko nga kalihukan nga tigdumala sa social media, mga vlogger o mga opisyal sa impormasyon gikan sa nakalaing-laing ahensya sa kagamahan para sa seguridad aron mapalambo ang ilang karahanas sa digital nga komunikasyon o estrategikong panagtag sa impormasyon. Kining duha ka adlaw nga summit naglakip sa mga hisgutan bahin sa nabag-o nga kalibutan sa teknolohiya, ang gubat sa pagpahuna-huna, cognitive warfare, batok sa sayop og dili tinuod nga balita, gitawag na fake news, pagmugna og sulod, pagpalikon sa pangalan sa institusyon o ang paggamit sa artificial intelligence or AI. Siugdain mini ang kahimang danon nga sa responsable o epektibong komunikasyon sa palikon ang pagsalig sa katawan o katig-a sa nasod. By the way, tuod, nunot, no, nining mao pong isgutanan ug panag-uban nato karon sir, gusto po nato sa iron, no? Kining gihimo pud nga lakang sa second CMOC kalabot na no sa panagtag sa kini pagpanghatag no og mga bugas ngadto sa mga pamilya partikular na dito sa may Lagunglong, Misamis Oriental o sa may mga nag-umang tumong og tuyo nani og unsa pod ang nahimong dagan, sir? Yes, sir. Ang 2nd Civil Military Operations Panag-iusa Company sa 4th Civil Military Operation Kasaligan Battalion, Civil Military Operations Regiment Philippine Army, uban ang 58th Infantry Battalion 4ID Philippine Army nga ubos sa pagdumala sa 402nd Infantry Stingers Brigade 4ID Philippine Army, mitabang sa pagpanagta sa bugas ngadto sa mga pamilya sa Barangay Gaston, Lagunglong, Misamis Oriental niadtong Agosto 12, 2026. May kabug-aton nga 2,076 ka pamilya ang nakadawat og tag 20 kilong bugas matag usa sa panahon sa pagpanagtag nga gipangluhan ni Barangay Kapitan nga si Elizar L. Dagala uban ang suporta ni Engineer Alger O. Miso, Human Resource Management Officer ug sa mga kawani sa Tusemo Company. Kini nga kalihukan gipatuman sa opisina sa kagamhanang munisipyo ug gipondohan pinaagi sa Local Government Support Fund, Growth Equity Fund. Tumong niini nga mapagaan ang pinansyal nga kabug-at sa mga pamilya pinaagi sa pagdugang sa ilang supply sa pagkaon ug maisiguro nga makakuha sila sa mga nag-unang panginahanglanon. Ang grupo sa Tusemo Company mitabang sa panahon sa pagpanagtag sa bugas aron masiguro nga hapsay, dali ug walay hasol ang paghatag sa tabang ngadto sa mga gipili nga makadawat. Ang ilang pag-apil nakatabang sa saktong pag-ugnay o pagpanagtag sa bugas ngadto sa mga pamilyang nakabenepisyo. Ang pag-apil sa Tusemo Company nagpakita sa ilang padayon nga pagtuman sa saad nga suporta sa mga kalihukan sa kagamhanan nga naghatag og kinahanglanong tabang ngadto sa mga lumad. Pinaagi niining tingubang paningkamot ang mga nakabenepisyo nakadawat sa tukma nga tabang aron matubag ang ilang diha-diha nga panginahanglanon sa pagkaon samtang mas nagkalig-on pa ang panag-uban tali sa kasundaluhan sa Pilipinas sa lokal nga kaghamanan ug sa mga lumad. So aside anito kumusta pod Technical Sergeant Palima, sir, no, ang gihimo sa 58th Infantry Di Malupig Battalion 4th ID
labi na ni atong gihimo nila no nga pagtabang sa atong mga kaigsunang lumad didto sa bukiran nga bahin no sa may Misamis Oriental. Ang puso nga naghimo ang 58th Infantry Malupig Battalion, Fort ID, o kaliyukan sa pagtabang sa komunidad dito sa sitio Malunsagay, Barangay Manilwang, Claveria, Misamis Oriental niadtong Agosto 7, 2026. Gihimo kini uban og panagtinabangay sa representante sa mga lumad sa Claveria, mga pangulo sa tribo gikan sa Barangay Minalwang, mga magtutudo sa Lakbang Elementary School o Malunsagay Integrated School, Pico Foundation, Managing Tablon, Acdi Multipurpose Cooperative, o ang kagawaran sa kakayuhan o sa katilingban nga itawag na DSWD Region 10. Nakabidispisyo ang mga lumulupyo sa sityo Lakbangan o sityo Malunsagay gikan sa maong kaliyukan pinaagi sa panagtag sa nakainglaing tabang. Ang Pico Foundation naghatag og 35 ka bag na puno sa mga gamit sa eskwela og 37 sa lingkuranan og 8 ka lamisa para sa mga estudyante og magtutudlo sa Lakbangan Elementary School. Ang Minergy Tablon nagpanagtag og 100 ka parisan nga tsinelas para sa mga estudyante o sa ilang mga ginikanan gikan sa duha ka lugar. Samtang ang ECDI Multipurpose Cooperative naghahatag og mga pagkaon og mga regalo para sa mga bata. Dugang pa, ang matag panimalay sa sityo Lakbangan o sityo Malunsagay nakadawat og kahon para sa mga pagkaon gikan sa DSW Region 10. Tuod sa trupa sa 23rd IB no nga nakabase dihang napita sa may lungsod sa Buena Vista. Kumusta po sir ang ilang gihimo tuod nga kana na ang koordinasyon no labi na kung hisgutan nato ang suporta sa LGU sa lungsod sa Buena Vista ingon man no ang inyong counterpart nga mga trupa no sa PNP. So, sir, ang mga kawani sa Alpha Company, 23rd Infantry Basigasig Battalion, 4th Infantry Diamond Division Philippine Army nga gipanguluhan ni First Lieutenant Mark Choso S. Danyoso, Infantry Philippine Army, ang company commander na nakigbisita og naghimo og mga kalihukan sa pagtinabangay uban ang mga opisyales sa lokal nga kaghamanan ug mga kawani sa Philippine National Police sa Butuan City. Sugod niadtong Agosto 6 hangtod Agosto 12, 2026, gihimo kiniisip pag-andam sa ilang bag-ong sakupang lugar nga bantayan. Sa maong pagbisita, giduol nila si Ginang Hanibeb T. Baron, opisyal sa administrasyon B. Pro 3, ug si Ginang Rochelle Ansi Texon, opisyal sa administrasyon sa Butuan City. Ang mga kapitan sa barangay sa Sumilhon, Ampayon, Antikala, Taligaman, ug Antungalon. Maingon man si Police Major Ayan Gilbert G. Ludonia, Acting Station Commander sa Police Station 4, Butuan City Police Office, ug si Police Major Darlene C. Migulias, Station Commander sa PNP Station 6. Sa panahon sa maong mga panagstorya, gipaila sa Alpha Company ang ilang bag-ong mga pangulo ug gihisgutan ang mga kalabutan sa ilang sakupang lugar. Lakip ang kahusay ug kahilwasan, mga kalihukan uban ang mga lumad ug paagi sa pagtinabangay uban ang mga opisyales ug ang pulisiya. Nahimo usab kini nga higayon aron mas mailhan ang usag-usa, mas masinati ang mga pamaagi ug makit-an pa ang mga paagi aron mas mapalig-on ang kooperasyon. Kining sere sa mga pagbisita nagpakita sa tinguha sa 23rd Infantry Battalion nga magpabilin nga suod ang pag-ubanay uban ang mga lokal nga kagamanan, mga tinugyanan sa balaod ug uban pang mga hingtungdan. Pinaagi sa mas lig-on nga panag-uban ug padayon nga pagtinabangay tungod sa unit nga makatabang sa pagpalig-on sa kahusay, kahilwasan ug paglambo sa mga komunidad sa ilang sakupang lugar. So, nunot ni sir, gusto lang po dato ma-sayra no aron atong mapaabot ngadto sa atong mga listeners, sa atong mga viewers kung unsa ba gyud ang kananang mga plano paglantaw o kini gitawag nato ba nga mission and vision sa 4th CMO Battalion. Ang 4th Civil Military Operations Kasiligan Battalion, Civil Military Operations Regiment sa CIMOR, Philippine Army, nagatuman sa inyong misyon nga nakatutok sa pagdaog o pagsalig sa katawhan, pagpasiugda sa kausay o pagtahod sa nagagalaing kultura
mayon man sa paghatag og suporta sa nasudnong seguridad o paglambo sa mga komunidad. Panguna og pananawon og mga pagsalig. Kahusay og kalihuhasan pagpalikon suod nga panag-ubanay uban sa maayensya sa kagamahanan o ubang hintungdan aron ipasugda ang kahusay o paglambo nga dali mutubag o nakasintro sa pagpaninglanon sa mga lumad. Ang sugdanong garbo nagatuman isip matinahuron o matinanong gamhanan sa kahusay ubos sa Civil Military Operations Regiment aron mosuporta sa mga lingkod o makabarog sa komunidad. Panagtinibangay, pagtukod og dili makabungkag nga panag-uban og buhi nga operasyon tali sa katawhan o sa kasandaluhan sa tibok rehiyon sama sa amihanang Mindanao o Caraga. Nunot ani Sergeant o Private Julpicar unsa may mga dugang pag-awhang nato pahimangno ngadto sa atong komunidad aron sa padayon nga kooperasyon sa matag usa alang pod sa atong ginadamgo kanunay nga magpuyo nga naa ang kahapsay ug kalinaw. O sir, ang mga kasundulan maalagad sa inyo unsa man ang mahitabo nami kare mutabang respeto sa inyo o tinabangay lang tatanan ang cooperation kami angay moalagad sa katanhaw dili lang sa Butuan City sa Caraga region o sa tibok Pilipinas kami diha mutabang ninyo sa inyo moalagad sa inyo. Tama sir. Dugang pa sir, napasalamat po mi sir sa among commander sa Port ID nga si Major General Angkaw, kay sa among commander po sa 4 Infantry Brigade nga si Major General Edmond Paul de los Santos, sa commanding officer namo sa Port Simo Battalion nga si Lieutenant Colonel Tony Bugawan, sa among executive officer sa Port Simo Battalion nga si Lieutenant Colonel Reggie Gu, sa among company commander nga si Captain Marjorie P. Odan, o ang battalion commander sa 23 IB na si Lieutenant Colonel Libre, sir, o sa 29th IB commanding officer na si Lieutenant Colonel Tabon, sir. Good morning. Si Private Mamako? Yes sir, so kami diri sa 4th Simo Battalion sa Philippine Army. Kami kay ready mi mutabang sa atong mga answer sa komunidad. Kung naa sila yung mga concern sir, pwede sila mo bisita sa amuang kampo diha sa located sa Barangay Bangkasi dayon kung para mas dali sila maka-approach sa amuha nami FB page sir sa Fort Semo Battalion sir, Kasaligan Battalion mo na amuang FB page sir, so pwede ra sila mo chat diha sir para ma-address kung naa sila yung mga concern sir o pangutana sir. I see. So with that note, salamat sa makausapan sa paghatag po ninyo og oras nga amo mo makaubad karong buntaga. Technical Sergeant Norlijan Palima Yes, sir. og Private Julpicar Mamako, Yes. gikan sa 2nd CMOC Regiment, mga pinalanggang tigpaminawan. Alas 8:05